Speaking of talents, ni pasundayag sa ilang talento sa painting ang atong mga kabatan-unang Danawanon sa gipay gayon nga on-the-spot painting contest ni adtong Pebrero 25 sa Dakbayan isip kabahin gihapon sa National Arts Month celebration. Gikan sa blankong canvas, nahimong buhi ang mga obra sa mga kabatan-unang Danawanon nga nagpakita sa ilang interpretasyon sa tema ug gugma alang sa atong pinalanggang syudad. Live ug real-time, nasaksihan ang mga ilang talento, kadasig ug kamaayo sa pagpaint nga #tatakdanawanon gayon. Kini nga kalihukan kabahin sa padayon nga suporta sa Danao City Government sa mga kabatan-unan ug sektor sa sining ug kultura nga naghatag og plataporma kanila nga mapadayag ang ilang tinuod nga gasa sa arts. Tanan nindot, apan kinsa kaha ang mahimong mananaog. Winners will be announced soon, maong ki-posted sa official Facebook page sa Danao City Youth Commission, Pamilyang Danawanon.